ka nang magaling. Sa comedy lang. Sa imong baligya dati? Kinilaw. Mga kinilaw. Kagani unsa man yun? Sa tawag gani? Gusto. Gusto. Pila pa siya? 30. 30. Lutan, sipod. Sunlutan. Unsa man yung sunlutan? Nana siya tinunuan? Isda. Isda na siya. Isda. Kinilaw. Nga kani. Ba, taglangit. Welcome to the universe of Rocky Santino. Ikaw na di ay. Yeah, what up mga lodi? Ako na sa inyong papang mabugdila pero na-box to miss dila. Look at me. So, every Sunday ay mga kabarangay na to mga lodi nga gusto maligog dagat. So, pag maligog dagat, daghang kay ka mga ginasuroy, ginatawag na to nga mga kinilaw, na mga klase-klase nga makaon nimo sa gikan sa dagat mga lodi. And eto, naman diri sa Minglanilla Tungkok and ano makita nimo dito. Sa imong baligya dati? Kinilaw. Mga kinilaw. Kagani unsa man yun? Sa tawag gani? Gusto. Gusto. Bago ba nito eh? Mag-o. Kani, bat, kani. Mani, lami. Unsa tawag gani? Mani, lami. Dres, talin sa ito na. Sunlutan, bat. Unsa tawag gani? Sunlutan, sipod. Sunlutan. Unsa man yung sunlutan? Bak. Ikaw di, i-picture ba? Asa mo I-picture ba? tong kuan? Tong kanina. Kere? Tura. Hinay lang. Tong video. Nakapalit melody so mo ni siya ginatawag nila diri og bat. Bat, sunlutan. Gana Ata, tilawan. atong tilawan mo siya. Ginaslice na nimo te. Pila pa siya? 30. 30. Isa ka bawal 30 na ni siya. Kaya siya, 30 po ni siya. Oh. Kaya siya, murag na niya tinunuan. Isda na siya. Siya tinunuan? Isda. Isda na siya. Isda. Kinilaw. Nga, kani. Ba, haglangit. Ha? Bat nga haglangit. Haglangit. Kere, batuli. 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 Siya, but po sa buti mo na yung batuli. Yung gagahe na siya. Tilawi. Tilawi na siya. Asa siya napita na gano'n sa Bato? sa bato? Sa laom. Sa mga bato. Hindi, ilang sa ito. Ata, tilawan tiya. Gusto siya purmaan na niya. Nabuuan na niya. Murag ulon. Daw din natatri sa Minglanilla Tungkop kung kumali mo diri. Paitaan niyo si nanay. Ano pa naman ay? Imer. Nanay Imer. May kada adlaw siya, nagasuro siya ng Sabag Domingo ra ko. Sabado Domingo. Rest day ni mo Monday to Friday. Kasi ginabuhat mo Lunes at Biyernes na. Laba. Laba. So Sabado o Domingo mo nang ginabuhat Oh, tinda. tindak. Di sabihin langoy ano na edit niya. Kinal ka na ako. At Anong brada? kinumpra so imo po nang ginabaligyan mo. Alam po na. Okay kayo. Ay salamat tayo ha. Tapos siya baligyan puso niya kanina tapos siya ng video. Locos. Dala ka na eh. Para ma-picture ka ba? Ma-kuhan ka ba? So- Vlog manana mo sa kuhan. Locos so muna yung locos. Iso na gi subak ba? Di adobo na siya. Di adobo sa pag-adobo. Nakuhaan na siya. Napuandaan. Kung maglakwa, hindi ka na siya sa hiwa sa natin. Paano siya sa kaan ba? Adobo na siya. Pipilis na na yung mga sa stick na eh. Nana na eh. Oh, barato na kayo. 35 ro. Kani sa mga lodi kining di adobo daan. Usa dagko na sa nga pusit. Oh. Antod hapon. Tapos ito sa kanang naay diyan ang luyo. Aka ben sa liyo. Mano siya buko kada. So kanang naay murag balay-balay sa likod. Ang lodi sa Mindanao kay Bayanan. Bayanan ba? Oo. Bayanan. So sa Mindanao is
bali-bali sa likod. Murag ka na murag ka na nga tao sa tao bao na yung bali-balay sa likod. Ay, salamat na yan. Yo Lodi, ikaw ba na ako si Miguel nga mangitag sa baanan. Siya maayo kayo ani. Eh ikaw interview. Asa pa tanan mo? Miga. Hoy. Asa man ka nag-ketok? Dia lagi. Anak ko. Kayo dito sa Bagiya. Wala may kuan. Wala. Ika ano man ka.
Ibutong. Dami kayong talisa eh. Nindot kayo liguan. Ito no, ilubong. Kung sa may ito na, Mga gani, mga tanah ganita. Ang lansang. Kailangan na tamo to baga ng iton. Ilubong. Na mais ka ng kuan. Kung matag kag tangaga, palihog lang. Correct. Ito no, ilubong. Ito no, ilubong. Lubong. Ingna lang, doon na ko tigmo. Kung sa'yo kumapani. Ano ba? Kaning lansang. So, Nikil, lindot, nikila. ito ng ilubong. Ko, naka-record naman ni Ko. Pwede na ito, na balik sa ko GBC lubong. Bingo. ang kanang lansang, kung nitaop na, anya, kung gusto ka imton, imton sa gina. Anong ilubong? O, sa oras na pwede Yung anong ipton. ilubong mo na? Depende ra sa gusto sa tao, nga ka nagataop ang lansang, depende ra kano Ya, tagrason. Veterano, ginisagtol na. Hindi, sana mo tana. Oo, malagi. Kung di mong ilubong, anara ni. Ito no, ilubong. Naran mo, kung di mong ilubong, kung di mong ilubong, pwede ni mong ilubong. Kaya ikaw may lang mo tana.